So guys, adto na siya guys. Magpalit siya, maadto siya sa Ururama. Magpalit sa grocery, magpalit sa grocery. Bye guys, mag-grocery sa ako. Bye. Ang itlog ayaw limte. Let's go. Good morning guys. Karon nagulat ko ni Kuan, ni Melvin nga makauli kay nag grocery siya. Ano lang gid grocery. Kay isikyo gihapon ang Cagayan di Oro. Gusto unta ko nga ako mo adto kay ako mag-grocery kay balo na ta basta lalaki di gina kay balong palit. So ako unta pero wala koy exit pass. Ikod pwede nga ako mo drive sa motor kay di ko kahibalo. So karon naghulat ko sa iya nga makabalik. Ato dayong ikuan. Ipakita na ako kung unsa among mga napalit. Si Missy. Hi sa camera, Missy. Hi. Wala siya gana. Gusto man siya mag-cellphone. Nadayon diri si Brittany, bagong mata. Si Alea. Kani sila tulo ako ning anak. Nag-cellphone sa'yo pa kayo. Pero humana ni sila og pamahaw. Muni siya si Missy. Iyang gahulatan ani akong cellphone siya magwitigul sa akong cellphone. Latulatan dai na niya. Di ba Missy? So guys, while waiting, gadoyan-doyan akong anak ko. Gulat-ulat sa di siya sa iyang papa makaabot. La, sige. Kana. Lupad yung kakaroon anak Missy og maputol na lang. Lapo kayo ang yuta diri o. Lapo kayo guys kay gaulan siya basta hapon pero pag buntag painog to init pug kayo grabe kaigang. Hapon o gabi, ulan siya. Okay na lang sad kay gabi iman. Gaduyan-duyan. Duha mong duyanan diri. Narang isa o. Basa sa ulan gihapon. Basa man na sa ulan imong giduyan lang. Na i-flex nato ning bulak sa imong papa ang mga tanom. Nara muni ang mga gitanom sa akong bana. Hilig kay siya mo tanom. Ako tigbubo lang ko tigbunyag. Siya gid ang kuanani. Ora dagan kay ni siya guys. Oh, nasad ang iro. Ara oh. Ara. Naapag yun. Bisan-unsan ang gisudlan kay wala na ikapalit. Mga daot nga rice cooker, mga balde sa biscuits. Mo din imong kuan guys. Talisay. Napod may diri balingbing. No. Dako na kayong balingbing. Dagan kayo na siya bunga. Mga hulog na lang. Di na makaon. Naabot na siya guys. Naabot na ang nagpalit. Oh, mga grocery. Gamay ramday kayo. Nada. Kumusta? Sige mo malit ba? Tara isa. Wala ba daw kuno siya makaon pa? Naa. Doyan lang sa mo dala lang. Hmm?
Nadoyan ang doyan. Isa ka tao? Isa ka tao lang na siya. Mag-process. Pero kung 6, Kung 6 ka tao, mahal kayo. sino na? Milyon na. 1 million? Mm. Ato siguro 7. Oh, di naman na mapilang iro. Kung Ara. okay lang, kung hindi, tagaan ka kung sa price mo sa inyo. Ba't lang? Muna yung napalit guys. Milben. Awa! Zeus! So guys, naabot na si Milben. So ako ipakita ko sa iyo yung mga ipamalit. Nara. Gihapon. Champion. Duha na kabuok. May budget. Ano na yun? Ano na? Nikma. Duha ni kakuan? Oh. Sliced bread. Pinoy tasty. Lami kayo siya guys. Sara na eh? Ito. Oh, fun time. Dayon. Biscuit para sa mga bata. Cream o. Ano? Nagpapalit dahil po ko kuan, oatmeal. Dugay na kayo na ni mahurot. Oh, pwede na ni mo kuan ng spice. Dyan. O, disinfect. Pansit canton. Para sa ipili ng ingani nga klase guys. Kay kuan. Dili halang. Nakakaon ng mga bata. Oh. Kuan. Beans. Sa Urorama. 40. Tag 40. Palit po og ahos. Pila man eh. Ahos. Tag 46. Okay. Kalamansi. Kalamansi. Tag 19. Daghan na. Pareho lagi apon kung palit ka sa kuan. Sa merkado. Apple. Kapay sa tug apple. Pila ni kabuok? 5. Pila maning 5 kabuok? 50 pesos. So tag G's. Tag G's ang isa. Papalit kog oil. Kuan lang sa tab. Ratohon nga oil. Kay way budget guys. Tang orange juice. 4 kabuok. Kay mo yung ganahan sa mga bata. Kay kung ako 4 seasons akong ganahan. Maman ilang ganahan. Apa. Na, nagpalit pa og kuan lemon. 2 kabuok. So pila ni spice? 15 isa. So 30. 2 kabuok. Cabbage. Isa ragid kabuok ang napalit. Okay. Nada yun tay talong. Napod tay kalabasa nga gipikas. Halata kay nga ite budget ani kay gipamikas. Wala pa. Wala naman siguro. Ano sabi? Ay gurit ani lang po. Ano saan eh? Garlic powder. Yan sa Urorama gipalit. Lucky Me beef. 1 kabuok. 6 kabuok. Good for, paano ni ba? 2 weeks. Pita. Para gyapon sa mga bata. Kay pangayo biscuit. Napot tay magic sarap. Suka og tuyo. Palit po dog. Sugar, brown sugar. Isa ra ka buok. Isa ka kilo ni siya. For only 43. 43 na ba? Oh. Ayan iro. Ni.
Bear brand. Ay, dali misi. Pakita sa camera. Muna siya kung bata. Nasa luyo. Oh. Nagpalit pod ni og patatas. Tag pila ni. Tag 84. Tag 84 nga patatas. Mga kita patatas rin. Bombay, 35 pesos. Daghan na kayo. Urorama ni siya gipalit guys. Tanan, halusa. Natay carrots. Tulo ka buok. 20 city. Tag 20 city. 27 pesos. Wala na? Oh, Miss Baby, dari Miss Baby. Napa di ay, napa. Kapalit ko duguan. Chicken. 354. Kanira siya. Gamay ra kayo. 354. Nagmahal na talaga lahat. Ground pork. 84. Gamay ra ani oy. 84. Bukog. Guys, day bukog. Bukog sa baboy. 215. Tag 215 bukog ra. Ito ta sa kwan mga nagpalit po dai mi o palaman sa sliced bread guya. Tag 147. Of course, dili gid mawala ang kwan guys. Present permi. Tinapa, sardinas. Youngstown. 5 ka buok. Ay, unom dito. 5 raman. Unom di ay. Unom. Kuan dayon. Natay, ano siya man eh. Corn beef Argentina. Unom gyapon ni ka buok. Para sa mga bata. Kaya ako di man kung kauna ni. Napunlay beef loaf. Unom gyapon ni siya kabuok kay paborito ni Misi. Wala na. Dire na pa. Mga powder, sour powder. Kunin mong ginagamit dire. Unom kabuok, unom. Hugas sa plato. Joy. Walay free anis bay. Buy 6 get 1 free. So mo ni siya. 1 to save tag isa. Sidebar. Isa ra gid siya ka long bar ang ipag. Sidebar. Natay pang sagang sa atong kuan. Sister. Isa ka buok. Isa ka ningbiyak. Ang pinakalas nga akong paborito nga gapaliton gyud per mi sa magadto mi sa ubos. Pinaka-paborito guys. Nara mangga nga hilaw. Ilan ito? 60 pesos. Murag isa ni siya kagalon. Dugay na gid ni mahurot guys. So kani ang gipamalit niya kay ang total ani kay napay isa ka tray nga itlog to ana dito giplastar. So ang total aning sa grocery 2,444. Walay labot ang itlog. Ang itlog kay ang tray kay 200 plus ba? 205 ang itlog. Ug kani mo nang napalit sa almost 3,000. Gamay ra kayo ang napalit. Unya. Kaning mangga di ay guys kay sa kuan ni dili ni siya sa kuan sa Ororama. Ito ni siya sa ibabaw sa merkado. Merkado lagi. So, saan aabot ang 3,000 mo? Muna to siya. Good for 3,000. Pilay sukli? Sukli? 3 ra ang sukli. Good for kuan ni siya. 1 week ra ni.
Kung magkaon gid mi kayo guys, good for 1 week ra ni kay uno man mi katao diri sa balay. Pero kung mag sani kanang dili kay ta mag sige kanang kaon ra gid way snacks na kaon lang. Kang kaon ginagmay. Murag mabot gid siya 1 week og mga pila din ka adlaw, dili ra mag 2 weeks. Ba ingani ka mahal ang palaliton sa Pilipinas. So, amo sang hiposon guys ha. So guys, i-close na nako ni. See you again next time. Thank you for watching. Bye-bye. Let's go!